Viewers, are you staying healthy? That's our topic for tonight kapag Laom Shine, staying healthy in a sick world. We learned many things from our speakers in the previous nights, 'di ba kapag Laom um Jennifer? Yes, about the pandemic, paano ta ma-overcome ang mga fears ta and anxieties. Of course, natun antaman, anong ultimate vaccine, no? Yes. Tonight, before we continue and learn more on how to face this chaotic world, let us seek guidance through prayer. Gamhanan ng Jos Joes na ikaw sa kalangitan. Dako mong kalipain ni ininga ka gabion. Tungod ikaw ikaw gugma, ug naghatagan mo sa paglaom ng ni ining crisis. sa kinabuhi ang mga atubang karon dunay paglahom ng mong gihatag kanamo diha kang Kristo ablihi ang mga hunahuna -huna ni ini nga samtang kami magatuon ni ini nga topiko kun unsao namo sa pagkabot sa kahimsog sa panglawas taliwala ni krisis sa kinabuhi ni panahon sa pandemya. Salamat sa si imong pagtubag sa mga pagampo sa ngala ni Jesu na among maluluwas. Amen. In this world of many impossibilities, let us keep our eyes on God to be safe in his arms. Tonight, we will be blessed from our executive secretary in the Central Visayan Conference, Pastor Charles Nogra. Mayong gabi, kanatong tanan, mga kigalaan o mga kigsuunan. Dalay ko na ginoo sa higayon nga atong nabatnan ni ining nga kagabion. Diin kita makapadayon sa pagtuon, pag-review ni ining balasahon nga gi-author ni, ni Elder Mark Finley, kung saan na to sa pag-survive ni ining panahon sa krisis, hope for the troubled times. Huwag akong ikalipay ang pakiguban ni ining kagabion. Huwag ang atong topiko, ang atong kutloon, dinhigikan higikan ng libro na naguluhan, Staying Healthy in a Sick World. Kumusta mga kaigsuonan? Labi na niining panahon sa pandemya. Diin matakusa ka na to doon kabalaka. Kinsay dili magguol o mabalaka nga nagtuo na ta nga marang-arang na ang tanan pero kalit lang doon na na po tayo badungog nga nisaka na sabning COVID-19 virus din sa Pilipinas o sa tibuok Kalibutan. Malipay tang, uh, vaksin. Pero daghan sa ang naglibog kung mababaksin magdili. Nang atong gobyerno, doon na sabi sila ginahimong, nga mga promosyon, no? insintibo alang ni atong magpabakuna. Ang punto ni ini kagabi on, mao nga nagpuyo tas kalibutan nga walay kasiguruhan ang ato ang kinabuhi. Nabalaka kay tagdako sa ato nga panglawas. O siguro nagakaguol nga mo survive pa baka kita ni ini nga krisis nga atong giatubang karon. Kining nagbalatian sa COVID-19 makadungog tagdaghan nga mga balita. Ug sumala panila nila dili tiaw Dua kasi mana nga magantos ka nga maginusara. Kung magrabe ang imo hang kahimtang dadong ka sa hospital, nya sa imong pagbiya sa imong balay, babayan ka sa imong mga minahal sa kinabuhi. Huwag ka masayod nga mao na day na ang katapusan nimo ni nga pagbabay nila og sa imong paghimamat kanila. Dagatang madungog nga sa dito na sila sa mga tambalanan. Oh, Grabe ang ilang pag-inusara dito. Mag-experience sila discouragement, depression, tungkol sa ilahang pagka-isolate, sulod sa duha kasimana o kapin. Tingana ang kahimtang sa mga tao nga nakahigagom ni ining balatian. Duha kasimana lang gani na. How much more con, doon na kay Balatian, sulod sa dusi ka mga tuig, no? na isolid ka sa imuhang pamilya, kaya doon na kay sakit, nga imong gidala-dala sulod sa pila ka mga katuigan. O kasinatian ato kining mabasa sa Book of Mark, verse 25. Naging on diha, according to Mark, now a certain woman had a flow of blood for twelve years. Usak babaye ngaduna siya gidala-dala ngasakit sulod sa dosi ka mga tuig pagdugo ng walay hunong. No, di ka ko ka relate niini kay di man ta babaye pero an, makasabot sila niini. kanang hemorrhage no kanang kita og menstruation baka na maka dose ka mang katuigan Way hunung so imo may imagine nga dili na basta-basta Antusias mga tambalanan mga doktor unsa ba ni no avail why walay natabang sa iya ha Uga sumala pa ni Mark sa 526 She had suffered many things from the physicians. Abut ko nun sa y pasabote ni ini. Tu ko nga, sumalapan ni Mark, Elder Mark Finley nga. nagpasabot kini nga. Duna po yung mga doktor nga. tawo. Tungod sa Pakatawhanon. Masipiat sa gamay. Di ba? Nya. Kitanga pa-sinti, morao, ka-ingun tanga. Ano sa may noon nga, nasamutan man na, na ang problema. Kung sumala pa ni Liok, kani si Dr. Liok, no? Usa ni siya ka mananambal, nanganahim mong disipulo ni Kristo. Mabasa na to sa Luke 8.43, ingon siya, She could not be held by any physician. Hopeless oh, good dang iyahang kaso na. Kung na-cancer pa ni, terminal na. panah satu panah uh, nga pinulungan na wati na lewa no pertegad. hopeless totally depresia, tanan yang kuarta, nagasto og human sa dusi ka mga katuigan wa hapon siya mayo. dili lali mang iyang kahimtan rusakan indot nga balita ang iyang nadungkan daghan na siyang nadungog about Jesus nga nagaayo sa mga masakiton og ni ining panahon nga siya nga kun ako nang gid nang makit si Jesu-Kristo ug makapaduol ko kaniya o makahikap ko kaniya maayog yung ko sa akong balatian og kung atong sundon ang gisa ang gisaysay ni Mark sa Mark 5:28 nga sa diha nga Kristo while on the way ...ngatus Jericho. Rabi kay mga tao, huot kay sa ngatanan, pero kining bayhana, nakamanage siya siyang kaugalingon, nakaliot siya ...og dapit, nakakapwisto siya o dito sa iyang gipwistuhan, sa kadaghan sa so mga tao, miniagi dia si Kristo, o naningkamod siya sa paglusot, o tuon man, iyang nahikapan ang sinsin sa bisti ni Sukristo, Kristo. O diha-diha na ayos siya sa iyang gidala-dala nga sakit sulod sa dusi ka mga katuigan. Yon ni Mark sa Mark 5:48, ingon ni Sukristo Kristo ngadto kaniya, "Daughter, babayi Be of good cheer. Your faith has made you well. Unsay nakapaayo sa maong uh, babay? Ang iyahang pagtuo nga kang Isu Kristo nga maayo siya sa iyang balatian. Kasi siya nagtuo nga si Kristo maong iyang paglaong o pinaagi sa paghikap niya nga to kani, kang Isu Kristo maayos siya sa iyang sakit. Ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo nakahatag og kaayuhan sa iyang balatian. Kining pulong nga well o pagkaayo usan ni sa mga saad sa Ginoo nga iyang gi-promise kanatong tanan nga iyang mga O Ug kini ginagamit sa makadaghan sa bagong tugon 100 times ka ang pulong W E L L well o pagkaayo kay tungod ang ginuo doon ay tinguha sa atong kinabuhi tungod kay siya gugma o gusto niya nga maayo ta ma ang atong kinabuhi pinaagi sa pulong niya. pinag sa pagtuo sa ginoo. O kini nga restoration, naglakip, dili lang physical, kayuhan sa itong mga balatian, apan mental, sosyal, o spirituhanon nga aspiko sa atong kinabuhi. Mao kini ang katuyuan nga nung si Sokristo, mi may anhe din sa kalibutan. Siya nagpakatawo sama karena to siya god equal with god siya deus divine pero na incarnated and the word was made flesh and dwelt among us iyang gisulob atong tawhanon nga nature ug siya nasayod sa ato ang mga problema sa kinabuhi gani sa John 10.10, 10, siya nagingon, The thief does not come except to steal and to kill and to destroy. Iyakining, Gingon ka nato nga ang devil, ang yawa, Sama sa kawatan nga ang katuyuan, mao, ang pagpangawat, Ang pagpatay, o ang pagpanglupig. Pero ingon niya, I have come, Siya mi array ni kalibutan, that they may have life aron dunay tay kinabuhi and that they may have it more abundantly. Meang abundantly dili lang physical, apan lakip ang mental, sosyal ug espirituhanon nga pagkinabuhi. Panalanginan ta sa Ginoo ug kini maayong panglawas usani sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato. ang yawa gusto nga gubon kini atong panglawas. Pero may aray si Jesus Christo sa kalibutan tungod kay gusto niya nga ma-restore ang ato ang panglawas. Ang yawa gusto nga kita madiskuryo. But Jesus wants to encourage us. Ang devil wants to tear us down. But Jesus wants to build us up. And the devil wants us to be sick. But Jesus wants us to be healthy. Praise the Lord. The Lego ng ginu'o mga cake sa unan. Sa uno 523. First Thessalonians 5.23 523. si apostle Paul. May God Himself, the God of peace, sanctify you, true and true. O, Nga ang ginu'o sa kalinaw. Magga balaan kaninyo, kanato. true and true. Diba, di Gikan karon og hangtod sa hangtod. May your whole spirit ang ato ang espiritu tinakibuk ad nga soul and body be kept blameless at the coming of our Lord and Savior Jesus Christ. Yes, nagpaabot kita sa pagbalik ni Jesus Kristo. Ug samtang kita nagapaabot sa iyang pag -anhi. Nagkinabuhi kita sa kinabuhi nga kita wag og heaven lifestyle today no nindot na nga libro na akong nabasa usab nga nagahubit sa mga estilo sa pagkinabuhi nato nga mga katawhan sa Ginoo nga nangandam pagpangandam niya ng langit nun, Pinoy anan. Og, ang langit noon nga punoay anan ug mao ni ang gi-encourage ni Apostol Paul kanato nga kita sa ato ang pag paabot sa pagbalik sa Ginoo atong ampingan kini ang atong panglawas dili lang Fisikal dili lang mental apan ang whole being mo nga whole spirit whole holistic soul and body be kept blameless at the coming of the Lord and Savior Jesus Christ dunay duha ka pundok nga mga katawhan karon among as adventist nga nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo kabalo mo kun unsa ning pundoka the sad vintis and the glad vintis. christians nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo pero ang uban sad vintis nagool kuno nay ano nagul man kay mo no? daghan man ginadala nga mga ano pag aguroy sa panglawas No, na mga guol kanunay kay naay gibati. Ka na mga glad vintis malipayon nga napaabot sa pagbalik sa Ginoo. Tungod ang ilahang attitude no, lahi ug ang spirit din ni sa uno to 5:23 nagpasabot kini siya attitude no, ang atong panglantaw sa ato ang kinabuhi ato ning hatagan og dako nga pagtagad. O okay, kini dunay kalabutan sa atong pag-atiman sa ato ang napanglawas. Sa Roma 12:1 ato sa dos, nagingon diha. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Unang bahin din he, sa awhag ni Apostle Paul, nga ato ang simbahon ang atong buhi nga Dios. O kita mo nga to kaniya sa ato ang lawas o hunahuna. Nagpasabot kini nga atong atimanon ang ato ang panglawas kay ang pagatiman ni ini is an act of intelligent worship. Pagsimba kini sa atong creator. As we care for our bodies, We are giving honor to our creator. Ang atong unang magigin nagpuyo ni kalibutan. Stress free. No? Layo sa mga stresses kinabuhi, mga anxiety ug mga balatian. Kay ditos ta naman sa Eden. No? Love ang hangin. Unya nindot kayo ang palibot. Gilibutan sila sa nindot nga environment. Ug sa matag adlaw nga ipapahulay sila naga simba sa Ginoo. Ug panahon nga atong gipuy-an karon. Dan tanga mo look back sa unang mga panahon in the beginning when the world was created. Kaya ang tuyo sa Ginoo ni ini that we discover principles from the Garden of Eden to guide our lives today. Busa kining creation is a model for us karon sa atong panahon on how to live today. Doon ay close relationship between physical and spiritual health. Huwag gikonfirmar sa sinsya. Nga ang tao is a whole human being. Gani ang World Health Organization nagdefine sa pulong nga health nga health gikan pa sa 1948 unsa ilang definition sa health sa WHO nga health is a state of complete physical, mental and social well-being. og kini lakip ang spirituality upat ka mga aspikos atong kinabuhi kung tag panglawas physical mental social spiritual dili nga tungod kay wa kay sakit healthy ka no Kining upat ka mga butang ato ning hatagan og pagtagan sukad pa sa 2010 kapin sa 2000 ka mga pagtuon ang nagpadayag nga dunay relasyon ang panglawas ngadto sa atong espirituhano nga pagkinabuhi kining health and religion kining mga studies na confirmar ang katinuuran sa pag tudlo sa balaang kasulatan mahitungod sa health principles o kini mga sakit nga atong giantos karon resulta kini siya sa ato ang pagsupak sa balaod sa maayong panglawas ug mahinungdanon kayo nga makabaton kita pagtuo diha sa Ginoo ug kini nga pagtuo nga atong gikuptan maghatod kini nato ngadto sa maayo nga panglawas kaya ato man ang mga lifestyle nga makatabang nato nga makaangkon kita og maayong panglawas og long life. Sa kapanahon ni ana sa dito pa ko na assign sa Bacolod Sanitarium Hospital o karon ni sa Adventist Medical Center no? sa Bacolod sa chaplain itong panahon na, di gipalikchor ko. Ug sa akong pag-lecture dito, ako ang ilikchoran mga senior citizens pag yun. Nag-edad sa sitay singko, sitinta, kapin. Ni ato nga panahon, pagkabata pa kaya na ko sa ngatanan as a health educator o chaplain sa mga hospital. Sa diha nga mi barog ko na ini mga senior citizens, nakapangutan ako sa kong kagalingon. Mas angayan ah, pa mangko siguro nga sila may mulik lecture Aku ang mulik lecture ani nila. Kaabot sa kung -huna -huna, nga siguro mas maayo nga Aku pong pagutan-on sila. Nganong kining mga tawhana nakaabot sa edad nga 65-70 si na agi ni sila sikreto. Mo no, toy akong gihunahuna atong panahon. Busa ako sa lagi pangutana, nga hatagan ko nila sa ilang sikrito ngano nakaabot sila sa edad karon nga ilang nakabot nakaubay kay ubay-ubay man sila dito nga man sila 50 kabuok sa diha nga sila mitubag o mihatag sa ilang sikrito gibutan nako sa blackboard ang tanan nilang ipanulti uy pagkadaghan sa ilang mga sikrito miabot abot sa mga 30 kapin ingko e kay daghan man eh ato kaaning kuahon ning uban kaning paparihas ato ning kuahon kanana ug mga pandangtang ang uban ni abot na lang misa almost 10 mga health secrets ug ang gitan aw oh. uy pareha gil sa atong lifestyle adventist mo nang atong acronym ipangamit nga unsan na celebrations ug new start nga acronym Ug ni anang pito ka mga una ka mga health secrets nga ilahang gituhan nga maoy naghatol kanila sa edad nga karon ilahang naangkon. Ako sa lagi pangutana. Kamo nga mga nakaabot nga sa nga pangidaron. Kung pangutan-on mo nako. Unsa ka ha ining mga health habits nga gitawag nato nga sekreto nga pinaka numero uno nga secrets kun dunay sekreto nga daghan okay na pinaka number 1 okay ba the number 1 health secrets nga nakahatod kaninyo og long hatag ninyo og long life abi niyo sa ilahang desisyon faith in god pagtuo sa Ginoo yes nakaingon ko dili lang kita ang nakahibalo na sayod ni ini. Dili lang kita ang nakabatyag ni ini nga ang pagtuo sa Ginoo maoy maghatod kanato ngadto sa maayo nga o og long life lakip kining mga higala nato nga dili adventist ang pagtuo sa Ginoo spirituality actually profoundly improves quality of life. Muhatod ka na to, nga to sa maayo nga pangalawas. Kining positive health choices. Muna nga sa 1 Corinto 10.31, ginaingnan kita. So whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. People of faith become more conscious of their health. and choose to live more healthfully dibana tinuono odyo na tinu -o, no? No, nga kita nga nagtuo sa Ginoo naga sunod sayang kabubuton naga tuman sayang kasuguan nakabaton kita na nga pagtuo nga tu kaniya nga Ginoo magapanalangin kana to o wala sabta wala ta magpatuyang sa ato ang ginakaon o ginainom nabutang sa tungod na ona ngunsay ato pagakaono og imnon ato kining pagabuhaton alang sa kahimayaan sa Ginoo. So sa di pa ta mo kaon ug moinom, mutana tas makahatag ka ni, makahimaya ka ko sa Ginoo pinaagi ni ini. Pero pila ka kanato ang mga kagsuona na nagahimo ni anak. Kasagaran sa mga tao karon Mukaon, wa pa nila gihuna-huna kung unsay makuha nila ana ilang gikaon. Oh, pila ma kuno sa tuwa be nga merkado unya mamasa sa anang label sa atong ipamalit. Una amang ganin to talag sara. Ka ona ta unya nasona sa tong baba, unya ayha pa mabasa. Uy, di man ni ma ayos sa ko ah. Pero wana, nasu na nasuna sa baba na ino man na to. Atong ning lima ka health habits nga gi-mention ni Marvin Lee. Nga makadugang og napulo kakatuigan sa atong kinabuhi. Eating a healthy diet. Number one na. Ah. No? Healthy nga diet. May healthy ka nang makaayos pang lawas. No? you are what you eat. Yung kasagaran sa mga sakit karon Resulta man ni siya sa atong kikaon. Mabito nang pulong ah, death. Kung imuha ng ispilingon D-E-A-T-H. Kung haarago ng d o g h Kung so, nga. eat kaun eh, ang kamatayon kasagaran real related to eating nya kun di sa tuang diet D I -E ko ang T unsa man ang T temperance pagpugong patuya na ka kaun sa imong ganahan nya wa temperance mawala ang ti sa diet o sa may tabo die D I E die patay yapon So, at naara na nato kung ato ang pagabuhaton but we need to eat a healthy diet every day aron ta makabaton og maayong panglawas og taas nga kinabuhi. sunod exercising ehersisyo kini pag exercise maka promote ni health Makapuno ni og lima ka tuig sa imong kinabuhi kung mo exercise ka sunod keeping a healthy body weight. Sakto nga timbang. Muna yung sa Department of Health, subaybayan so ang pagtaas sa timbang. So, sakto Oh. So, remember, the wider the waistline, the shorter the lifeline. Okay? So, sunod, not drinking alcohol. Hindi mo inawag alcohol. Maingon ni ato makis oh wa nang mainom og alcohol. No? Pero kini bayang kulang sa pahulay. gitanggit ang gid si alcohol di ayog epekto. No? Nagpasabot na nga ang imuhang chance nga madisgrasya kung wa kay tulog susama sa tawo nga nakainom og alcohol. So akaning lack of sleep usap po niya siya makapapromote o obesity. So, maglikay sa abta ni Ana, mga kiksoonan. Then, no smoking. Dili manigarilyo. Wato taga nagapanabako, pero wata masayon nga nakaanghanggap dahi tas aso sa uban nga aso. O remember, there is no such thing as safe exposure to cigarette smoke. sahay ato arma agwantahon kun daday bana baku de tongkilid di langgi sata mag tingog nya ato lang sirad an atong ilong guhadag panyo nya di tambugin hawa sultihan monako ang asong bisa unsa pana kagamay musulod sa imong ilong makadaod guya nimo nda nga ato na nga, nga katungud sa pagsulti sa uban nga ang aso nila no? Makadaot na to. Usa kun naman tay mga kaigsuonan nga kansang mga kapika sa kinabuhi, wa pa di as pagalagad. Nya nagapanabako. Hinaot nga inyo pud silang idukahon. Inyo silang sultihan kung sila maingon ninyo. Darling, would you mind if I smoke? Okay ra ba darling nga manabako ko? Abi ninyo ang pinakasayon nga tubag nga di mo mag-away ingno niya yung kapikas kinabuhi honey would you care if i die ba diba? so kita nga mga adventist na well known ta sa tibok kalibutan nga nag-promote do na tay ligon nga advocacy ni ani ug daghang mga dapit karon nga nahimong smoke free tungod sa atong pagtinambayong pag bulig sa ato ang uh, gobyerno. So, sumala pa sa Amerika, Americans who maintain the healthiest lifestyle, kaning American study ni siya, nga katong mga Amerikano nga Naga practice og healthy nga lifestyle. Nga ato po nang gihimo din sa Pilipinas. 82% nila least likely to die from cardiovascular disease. Og sa 5% less likely to die from cancer. Now, nyingin panahon sa pandemic, akong usbon. Nga dili lang preventive protocol ng atong kikinan lan. Dili lang kining wearing of face mask, facial ang atong kikinan What we need meaning panahon sa pandemic, is an Adventist lifestyle. Yung Adventist lifestyle kay dugay naman na ito niyong ginahimo. O gusto na ito niyong share nga ito sa mga katawahan sa itong palibot. And what a blessing siguro, no? What a good news nga madungog na ito nga tungkol sa atong lifestyle ni minus ang mga balatian ni kining COVID-19 tungkol sa ato ang gina advocate nga lifestyle as Adventist. Nini panahon sa pandemic nagiskut kita og pagpalig sa atong immune system. Ug ang pinaka the best nga malig-on atong immune system mao ang pag-adaptar sa healthy nga lifestyle. Ug kanin naglangkob sa eating healthy foods. No? More sa fruits, nuts, and vegetables. Kung sa una, mukhaon ka karne, dekorasyonan og utan, karon balihan na, na No? No? Balihon na, na to. More na sa pagkaon og mga utanon. Frutas, vegetables, nuts. No? From the Garden of Eden. Very nutritious. Aron mulig o ng atong immune system. So, noon. Drink lots of water. 8 to 10 glasses of water. Dili nga na to nga pertin natin uhawa ayapatamo inom. Uks ato pagpangihin, na ayapatamo inom. No. dona na dehydration nga na atong hydrate kanon na yang ato ang lawas pinagi sa paginom. Og tubig. Gani kining lack of water makapapromote kini siya makapataas sa risgo sa heart attack. Nga drink lots of water aron malimpyuhan ang ato ang kidney o ma-improve ang ato ang panglawas. Get adequate fresh air o ehersisyo. No? Tulog og insakto. Then, likayan ang pagpanabako, pang inom og paggamit og mga drugs o stimulants. Daghan ba yan stimulants? Na kaning mga caffeine, numero uno ng stimulant. O uh, we are happy, fortunate kita nga doon ini nga mensahe nga nabat na nato sa ato ang pagka-adventista mga kaisuunan. So, Moto ang una. Ang pagtuo sa Ginoo will lead us to adopt a healthy lifestyle. Ang sunod, kini pagtuo sa Ginoo will lead people to be more optimistic and positive. ang positibo ba? No, so, sa man optimistic ka nang positibo. Dili kanu nay negatibo ang gihunauna. Og kining pagka positibo, dako nig impact sa atong immune system. Faith leads us to a deep trust in God. Lawom nga pagsalig ato sa si Ginoo, O kana nga pagsalig sa Ginoo Kunduna kun dunay mahitabo sa kinabuhi ato manang ginadawat kay nagtuo all things work together for good. Uga, ato nang ginadawat kay pagbuot mana sa Ginoo and will lead us mo ka nat magahimo kanato nga optimistic, positive sa kinabuhi. Kaning huna-huna nga positibo mo nang huna-huna nga kung imong pa describe sa rosas no kani rosas na may tunok ning rosas no ang tawo nga negatibo mo ingon na siya sayang ang rosas ay may tinik ang yang nakita ang tunok ra sa maunga bulak pero kung positibo ka mo ingon ka salamat ang tinik ay may rosas okay so muna positibo gitan niya ang ang uh, positibo nga aspiko sa mao nga tanong kanang donut kita man donut na manay buslot sa tunga pero kung negatibo ang imong hunahuna may ka sayang ang donut ay may butas pero kung positibo ka, ka salamat ang butas ay may donut di ba so just a matter of attitude ang pagtanaw ni mo sa kinabuhi na nga, Every morning upon waking up, do not take options either to feel happy or sad. But the moment you feel sad, you are just wasting your energy. Vincent Let us choose to be happy. So kin a happy is a choice. pag practice a healthy lifestyle is a choice. So, every day, muhimo na nga pagpili. O okay, kini, pa positibo sa ato ang panghuna-huna. Katapusan nga binipisyo sa pagtuo sa ginoo, faith leads people to attend church more. The greater support system and sense of community contribute to a greater well-being. Doon ay study gihimo dito sa Amerika sa Almeda County. Nitong 2002, 36,500 ka mga tao ang appeal ni ini nga study. Sulod sa 31 ka mga katuigan. Ug mao ni ang findings nga people who attend religious services have significantly lower risk of death compared with those who never attend. niya ano ang balita ano yung nina ang mga tao ko no nga naga simba os os ang ilahang risgo sa kamatayon ikumpara ni atong wala naga simba bisan pa og imuhang i-appeal ang AIDS factor ang health behaviors o uban pa nga mga factors mugawas gihapon nga kining pagsimba significantly magkapalower sa risgo sa kamatayon. Napailain nga pakisusi, pagtuon dito sa University of Texas, kini nga study, nagpadayag nga, church goers, ang nagsimba kanunay, live up to seven years than non-attendees. Pagkanindot nga balita, nga ang nagasimba kanunay, mandungagan o pito katuigan ang ilang ginabuhi, ikumpara sa wala simba, Longer ha? Seven years longer. So, pa ang wala yung simba-simba, iba lang maabot sa edad nga 80, pero ikaw nga kanunay na abot ka sa edad nga 80 city. Seven years longer. Life expectancy rose when the number of church services attended increased. So, doon na ba siya? Those response relationship di ay? na the more you go to church, the higher ang imuha life expectancy. Nadiri, those attending every week had life expectancy of 82 years. Sumala pas nga pagtuon, katong nagasimbahan, kausas o kasimana, makakabot sila sa edad ng 82. Pero katong wa nagasimbahan, 75 ang ilang pangidaron. Hebrohanon 10, 23, 25. Muni ang panapos nga mga bulong ni Apostle Paul, huwag nag-ingon siya. Let us hold fast the confession of our hope without wavering. Ato kining gunitan. Ato, ipadayo ng atong ipadayon ang atong pagtuo sa ginoo. For he who promised is faithful kay siya matinudanon sa iyang mga saan ka na to. Ingon niya sa versikulo 24, And let us consider How to stir up one another to love and good works. So, kita sa kusa. Arun kitang tanan. No? Mag madasig sa atong pagtu'u. Stir up one another to love and good works. Not neglecting to meet together. No, nato natu kono indiglar ang. Kining mga pagsimba? Ipa. Kaya sa pagsimba, sa giingon ta na, sa ato ang nabasangan niya sa mga studies, taas sa life expectancy. Ugawas ni anak, giauhag kita sa balaang kasulatan. Nga diha sa ato ang pagsimba sa ginoo. As we assemble together, we have to consider one another. Mo kir group nato ngagihimo. Oo. consider one another help one another stir up love encourage one another mo care group maka so ako ohagon oh, to ipadayon sa pag implementar kining care group integrated evangelism lifestyle O kabahin kini sa to programa sa iglesia nga ang tumong ni ini nga madasi kita sa to alaga sa Ginoo o sa katapusan ang pangutana karon how to make positive changes sa atong kinabuhi the key usbon ko ang yabe to change kung do may mga daghan magitag mga kaluyahon kay kaning habit actually lisod magyudit tangon kung kwao nimo ang it na abit, kwao ni mong A, A napay bit, kwao mong B napay it. Pagkaduhog, dali, dali, dali. So, kung siya itong himuon, ang key is to change, to change, ang yabing ito sa pag-usap, is to unite our weak wills with Christ. All powerful strength. Danggap tas ginoo. With God, nothing is impossible. Ba't na na to ang pagtuo nga ang ginoo dun ay maayo nga plano sa itong kinabuhi. O kini ato ang pag-alagad niya. Kini ang pagtuo nga haduol na siya mag-anhi. Magadasig ka na to sa pag-adaptar ni, ana ng ni anang nga lifestyle. Nga mag-aandam ka na ni anang kingharian sa mga langit. Nga giandam sa ginoo ka na tanan. Atong iduko ato ulos pagampo. Gamhana na mong Diyos, salamat sa pagtulunan na among nadungog na ining kagabion. Tabangi kami ginoo sa amo ang pagkinabuhi di Kristo. Unsa may among mga kakulangon, sulobi kami sa imuhang pagkabatarong. Tangtangi kami sa mga kasalanan o dungagi ang among pagtuo nga si Isu so Kristo ang iyang kamatayo dito sa Kalbaryo sa Cross nagaluwas ka na mo pinagi sa si imabalang Espiritu Santo makabot na mo Ang mga kaosaban, may imongi expectar, alang kanamo, may imuha mga katahuhan. Salamat, sa pagtubagdimos pag ampu, and paghatag sa pasaylo ansa mga salat, sa ngala nesu Christo na amo maloluas. Amen. We all need hope beyond tomorrow for us to live and conquer the impossibilities with faith in Christ. Prayer is our greatest weapon to face all the sickness in this world. Let us all hope for troubled times. God bless us all.